Karong grabe ang pagsaka sa presyo sa lana, mihangyo na sab ang usa ka toda sa Davao City og dugang 5 pesos nga usbaw sa plitihan sa mga tricycle. Sa pakighinabi sa GMA Super Radio Davao, sumala ni Dr. Chona Advincula, ang head sa Motorized Vehicle Franchising and Regulatory Division, usa ka Tricycle Operators and Drivers Association o TODA na ang mihangyo nga patasan ang plitihan o dugang 5 pesos ug mahimo ng 15 pesos ang pamiliti sa tricycle. Apan wala pa'y nadawat nga formal nga petisyon ang ilang opisina ug gina-comply pa sa TODA ang requirements alang sa maong hangyo. Pagpaklaro sa opisyal, sa kasamtangan nagpabilin sa 10 pesos ang minimum nga pamiliti sa tricycle sa unang 4 ka kilometro ug dugang piso sa matag mosunod nga kilometro. Hinuon kung madawat na sa opisina ang petisyon, tun-an kini sa Davao City Transport and Traffic Management Board. Dugang ni Advincula sa karon ubay-ubay na ka mga reklamo ang ilang nadawat tungod sa sobrang pagpaningil ug pamiliti. Base sa ilang investigasyon, sagad sa mga nagapaningil ug dako ang mga tricycle nga ginapakyaw. Giabisuhan ang mga tricycle operators nga kung buot nila mapatasan ang plitihan, magsumiti og petisyon sa Motorized Vehicle Franchising and Regulatory Division.